Ni ata karon diri sa punuan sa durian. Dako kay nga durian no. Durian no. May mga dako kay durian no, bugat ka dalon no. Ato brihan durian. Muna atong durian nakuha karon. Durian. Muna mo durian guys, oh. Wow! Pero siya ra makakaon guys kay isa ka bukliso. Sarap. Durian. Pila ka buklisuan? Sarap kabuk. Mo di durian din he. Bugtong manay na. Makakaon ka. Ang kakaon dai ko di ay. On. Kakaon dai ko di ay. Ngaon sa mig durian. May mga durian nila si baba oh. Yawan durian ako kayo. Ako kayo. Ako kayo. Ya. Ay sa tuilid. Ano? Ako man di ka builis di Ay ay. hot na yun. Di ka kaon nga. Di ka kaon na mulak. Sunod tuig di ay muha. Naghan dai mo. Amis kayo durian dire? Ano durian no? Ah. Guys, dora ko magsulod. Tulo. Dora. Ito kan taas. Ha? Ito. Nara oh. Ito kay hilo-hilo na sa taas oh. Happy lang itong hagbong. Na. Ano hiro ana? Nakabalan ka na ha? Kapag? No. Hilo na. Parihan na. Nagaling hapit naman ganito no? Ay ay. Bantik ka? Oo, kay kuha na ko sa tunok mo. Tupaw na kasi tunok. Baka na. Okay po na. Pili sa amin. Durian. Pili sa amin. Kaya mo kuhaon. Basta napinahagbong din. Amaw. Hagbong pagkadalo po dito. Mamulak sa taan eh. Napay pulak ba? Wala nila kuha itong pulak yung kamay, no? Kasi napa din eh. Bay sa ta. Sa kasagbutan. Mulak sa durian eh. At na makakaon. Tara bukad do, happy na mo hinog oh. Man? So babay sa guys, babay sa kay arong plastar tanig panguhit.